Yo, what's up mga pobring guys o mga kapobre na to diha, may hapon ninyong tanan. So karon ng kamera kay mo mag hapas pisong panas. So nabot na ko sa mga guys og mga kapobre. So atong buhaton ron magbugha tag kahoy kay nakapangahoy mo kanihang buntag sa iyo. Kay gahapon sa hapon ko pangahoy tungod sa tuwang kapiki sa oras. So magbugha na ta og mangita ka ta sa sundang. Sa sundang din nakita. Sa di pa din ko mo kuan mga hoy magngapis ako. Para mainitan ato ang tiyan. Mainitag gamay atong tiyan mga kapobre. So atong kape dire. So mga pita guys, mugha tag kahoy ron. Shout out dia sa mga nag-comment sa kuang video reaction ha. Itong kuan mga babae nga bay, mga laki nanutok, wa manili nanutok eh. Kana mga babae god mga kapobre. Dili ko sila sundo ba na siyempre laki. Tanaw gina. Bisan gani siguro babae. Matanaw sa yung sinuban. Grabe ni mong siksiha. Ito ini tubig ta. Itas gawas. Ay. Niana pang kuan. Katong babae nga na nag-video. Hebo ko ato nag-video siya kay itutukan siya muraglain kay tinanawan ba. Nag-video siya. Paminaw di siya siguro tutukan og gay nakitaan nga mga himala. Anang kamo boys, ayaw mo padaan na. Kay tinair na. Kay mas tinai. Nang kamo sa girl, ayaw mo pa kuan. Pachansing. Kung masuko mang gani mo, tutukan mo ka ng pinatutok na daw hubuan. Sinugon kayong solar na. Guba na ba ang solar mga kubre? Nag-comment pa tong babae sa kuwang kuwan nga mangayo kuno siya bahin sa ang vlog ngayog bahin wa man gani tay para palit bugas palit gatas makaron o ano koy kwarta ako kwarta 7 pesos na lang manok ko panilaw lawgan lang kung sawa o kuan bahaw ang sweldo layo pa sa 30. So tao mo diha eh. So magtiwas og painit guys kay magbugha og kahoy ron. So naghaling dito guys. Naghaling dito kay karabig lambok sa mo ang kuan payag oh.
Naghaling ko usluyo dito. Kaya ang lamok, grabe, dagko kayo maragkabaw. Gamay lang ko ang regaro. Aso karon guys, magsugo na tagbugha. Nagsuga sa gawas. Kaya nadugay ko, nangita pa ko. Haling na ko kay grabe yung lamok. So, yan na itong gawas ha. Ang atong suga, solar. Mo ni siya. Sumukwa sa usundang. Sa mga ingon nga sa mga basher diha sa kuan nga nag-comment. Shout out ninyong tanan. Mao ni moingon mo nga mangayo mong bahin sa ako ang vlog. Pobre pa ko, pangayuan ba ko ninyo. Pagkawa man sa ninyo matasan Pobre kay ko diri. Oh, kani akong balay panimuhuman mga harublak kani palibot ani balay puro nigiutang ako asa ang hostesya na kung nikita pa ko sa kuang vlog ang bayra di ko magpuyog payag sa una nakapuyo lang ko inghanin na ron nga panahuman kay tungod sa utang kamugyo diha sige mugbas na ko sa video reaction ako sa kuan kadtong babae nga nagbidyo kasi ko to atong babae nga nagbidyo siya kay lain itong tinutukan ng laki nganong nitutok ng maing laki kaya naa siya nakitaan katusan lakihan nitutok was to kapugong sa siyang mata yun nga doon sa matagat tutok yun nga so magbughaan sa kuwan sa magbugha ko magbugha pa ko kahoy be kuha sa akong bata so diyan na akong bata muni ang bata muni ang anak sa pobreng poste nagbugha sa paliha ninyo ha kay akong sawa ko akong tutukan akong asawa ha sudlog akong mata pero mabugha bitaw ko kay wa may kahoy sa magbugha sa ko guys ha unsa man asa man imong gitkit ayo nagkitkita ka step sa mag-vlog sa ko sus ay ko ka vlog hindi rin tama na ang vlog mga pobre shout out na tanan dia og maayong hapon og maayong buntag para ugma